Giklaro sa Davao del Sur Police Provincial Office nga abli ug suportado niini ang gilusad nga parallel investigation sa NBI Southern Mindanao bahin sa pagpatay kang anhi Barangay 3 de Mayo Kapitan Oscar Bucol Jr. Sa pahayag sa Davao del Sur Police Provincial Office nga nakuha sa GMA Super Radio Davao, nasabtan matud pa niini ang pagpangita sa pamilya ug tin-aw, patas ug tinuod nga investigasyon bahin sa panghitabo. Apan gipasabot sa kapulisan nga ubos sa Republic Act 6975. Gimaduan ang PNP isip usa ka law enforcement agency nga dili muundang sa pag-imbestiga. Dili sab sumala pa kini kompetisyon sanglit obligasyon ug responsibilidad kini sa kapulisan. Suportado nila ang parallel investigation sa NBI aron masiguro nga dili malangan ang pagkupot sa ebidensya, dili masamok ang testimonya sa mga testigo, dili malihis ang direksyon sa investigasyon tungod sa dili tin-aw nga impormasyon ug malikayan ang bakak, hugaw nga pulong ug pagpanglimbong nga makadaot sa kaso. Gisiguro sab sa kapulisan nga nagpakabana kini sa pangandoy nga hustisya alang sa anhing kapitan.